kitang tanan nakasala sa Dios, kitang tanan nahilayo sa Dios, pinaagi sa atong mga sala ngadto kaniya. Roma 3:23, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Apan pinaagi sa Dios, gipakita niya ang iyang dakong gugma alang kanato aron ang atong sala mabayaran. Roma 5:8, apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Gipakita sa Dios ang iyang dakong gugma alang kanato mga igsuon, pinaagi sa pagpadala sa iyang anak dinhi sa kalibutan aron pagwagtang o pagpapa sa atong mga sala nga nabuhat kaniya, aron sa atong pagkalayo ngadto sa Dios kita mahibalik ngadto kaniya, mabalik ang atong relasyon ngadto kaniya. Napapas ang atong sala pinaagi ni Kristo, pinaagi sa pagpalansang ni Kristo dito sa cross. Mao sa kanunay igsoon ato gayong pasidunggan si Kristo, ato gayong pasidunggan kanunay ang Dios tungod kay iyang gipakita ang iyang dakong gugma sa kanunay kanato, ug ato usab nga ipakita ang atong gugma ngadto kaniya, ug dili na kita magpakasala tungod kay giluwas na kita. Mga niluwas na kita sa Dios pinaagi ni Kristo. Amen. God bless sa tanan.